May buntag bay. So kanang muna ni ang normal karon dire magbutang na kag mask. Pasalamat ko nga dako og ilong kay gana na ko musangit sa kong ilong ba. Pero dili lang siya pataas pa katag lang so say mus na tendency sa mo slide kamay. Mo to si Laura. Si Laura drive karon. So ako relax lang ko rin. Chill. Padong mi ngadto. So by Domingo karon bay nya kanang stricto na karon kay kanang dapat naka-mask na karon gawas kundi makabayad kag basiro makabayad kag $200 mahal kay na bay mo gid para ko skarahe ron tambay ba chill kay ang garahe makahugaw-hugaw ra ka makaunsan sa karang limpyo medyo tugnaw lang siya pero okay ra man siya mga vlog ko gamit aning kamera fighter ada deh. Ay. Indot keng panahon karon bay kanang indot keng sunny ba nya indot kayo nya kanang abli na mong kuan among bildo sa balkon ni nya kanang fresh air lami nga fresh air ana pero karong mga alas 6 kay stage 4 na mi sa lockdown na mga curfew 1 hour to exercise lang daghan kayog mga restrictions kay disaster na daw kay daghan nagyud kayong nagka-coronavirus. Daghan kay mga balungon. Moto. Magdadali pa ko adto sa shops karon kay mga last things to get. Stay safe. Ay lagi mo papadlong. Palay na lagi mo. Oh, kamusta diya sa Cebu? Kamu diya sa ubang lugar. Sige, bye-bye. So bye, karon nabalik na ko sa palay alas 5:58 by 6 p.m. full lockdown mga stage 4 lockdown may murang New Zealand kada stricto ba ya mo to patay tani kanang 8 p.m. to 5 a.m. wala pwede magawas curfew and human ang kuan ang sa to gani ang makagawas balay usaray maka-shopping nya kanang basta stricto na gyud kay ba. So, mas may na lang kayo. Nagkagrabe na yung outbreak nga rin. I hope kamo diya sa Pinas, kamo diya sa ibang lugar. Ay mo pabadlong. Kay bad na. Bawal lumabas. Muna siya. So, every time magawas mo ko, mag-shower mo ko. So, karon di ka na sa shower. Kaduha na akong shower. And, yeah, mura to. Pero, rest assured, ang best na tumuhatong karon is mag-stay na lang sa balay, mag-busy na sa balay. Kanina, nilot kayong weather. Hayag kayo, naka-open mga doors. Pero ganahan ta ko mag-video kung sa mag-put more vlogs pero na-busy ako sa mga stuff. But anyway, rest assured this week kani siya maghimo og mga video about my daily carry which is this knife here and this light. Mo focus tanong sa mata sabi. Ano ba? So muna siya mga pabuhaton soon para mabisi sa ko niya nanom sa mga schoolwork ko guban pero kamo diha mo badlong ha kay bad na daghan ako may video about adto pero everyday I learn a lot so ako gyud mo i-share wala lang fighter sige mura tingin na bay ayaw mo ay pabadlong stay safe and yeah kalkay po bye.